Ang atong doktrina bahin sa Dios nga usa ka Dios, tulo ka personas, gilalisa na ni sugod pagyud sa sinugdanan, pag-abot na ni Kristo og hangtod karon daghan pa kaayo ang dili ganahan aning maong doktrina. Kamo ganahan mo ani? Motuo mo ani? Ayo. Sige, atong suwayan og nituo bagyod mo o ganahan bagyod mo. Kung ganahan ta og motuo ta sa usa ka kamatuoran, ato gina siyang puy-an. Nya, nagpuyo ba mo sumala sa Holy Trinity nga pagtulunan? Nagpuyo mo? Wa, sad mo kay baw. Di na lang ta mutugkad kung nganong usa ka Dios tulo ka personas. Daghan tag ika-explain, daghan sa tag ika-critic niini. Mas importante ang pagmatuod sa ilang presensya. Kini manggong maong doktrina gipadayag ni wala ni siya giimbento ba? Gipadayag kinsa may nagpadayag niini si Kristo. Matod pa niya, gikan ko sa amahan. Ako ang anak sa Dios nga nagpakatao. Anak siya. Nya pagday niyang sakas langit, ingon siya, akong ipadala kaninyo ang balaang espiritu nga maunay magtudlo ninyo sa kamatuoran. Matod pa sa atong ebanghelyo karon. So, ang espiritu, si Jesus o ang amahan, Dios sila. Kay matod pas unang pagbasa, wap agani mabuhat ang tanan, diha na siya. Kinsa man to siya? Ang Espiritu Santo. Diha na. Bisag basahon ninyo sa Book of Genesis, maingon dayon nga ang Espiritu sa Dios nagpautaw-utaw diha sa ibabaw sa hugaw ug ngit-ngit nga kaning universo. Nya ang amahan dayon niingon, mutungha ang kahayag, tungha din kahayag. Nya niingon dayon San Pablo, ang tanan gibuhat tungod sa anak, kay ang gigamit sa amahan pulong man. Nya ang anak mao man ang pulong nga nagpakatao. Gibuhat sa amahan pinaagi sa pulong. Unya ang pulong wa man sana siya mahimo kun pulong lang do nagyoy gahom. Nya ang kanang gahom mao na ang Espiritu Santo. Nakaron ingon man ko ninyo inyo bang gipuy-an kung atong i-summarize ang ilang mga functions, specific functions sa persona sa Holy Trinity, masummarize nato sa pag-ingon ang amahan, ang iyang function, creation. Ang anak, ang iyang function, salvation. Ang Espiritu Santo, ang iyang function, sanctification. Karon, nahigugma ba mo sa creation? Kung nahigugma mo sa creation, nahiusa na mo sa amahan. Di ba? Nya, kanang inyong kilay, part na sa creation, part dili. Nya, og inyong kiskiso, nahigugma pa mo ana. Kanang inyong fallopian tube, mga babae, o vas deferens sa mga laki, nga para agianan sa similya para mamabdos, part na sa creation. Kung atong ipalaygit, atong ipabasiktomi, nahigugma pata sa creation? Doko-doko na. Kanang color sa inyong buhok, part na sa creation? Part? Dili? Colors buhok, dili part sa creation? Kana ganing color, kana lang color ba? Nga black. Nanay daghang mga cells diha, nga black cells, nga maoy nakapahimo anang black. Kanya, ini ka white sad ana, daghan sa kay ng mga white cells nga naa diha. Kanang cells sa atong lawas, mao na siya nakapahimo natong dako nga organism. Ang cells, mao bitaw ang COVID,
nagtap-tap ta, kay ang iyang pamatyon ang cells, kanang gagmayng parts ba? Pero part na sa creation, tanawag mga matay ang atong gagmay kay mga cells, tungod sa virus. Ang resulta, kanang dako nga organism, mamatay po na. Okay, pangutana na imong tupad. Ing na, okay pa imong cells? Pangutana ko na. Niya, muubo kayo na, awa na, murag di na kayron okay. Ano? Oy, mahadlok to, cells na. Pero part na sa creation, ang atong paghigugma ana, pinaagi sa pag-amping, dili nimo inuman anang mga toxic, sama anang mga pills para papugong sa panganak, dili ka mo inom anang mga chemically made nga mga pagkaon, ana, nag-amping ka sa creation, di ka patakaglabay ang imong mga basura kay makapapulyot na sa palibot, nag-amping tas creation, di ka magsigig panilab anang mga basura imong silaban kay ang aso ana mo guba sa atong ozone layer, nag-amping ka sa creation, di ba? Og nahigugma kas amahan. Da, ilom lagi mo. Karon ang anak salvation. Unsa may salvation nga gihatag ni Kristo nato? Hibaw mo? Unsa man? Ingon siya, ang akong mga pulong, espiritu o kinabuhi. Kinsa tong magsunod sa akong pulong, dili na mamatay. Mana ha? Karon, nagsunod mo sa pulong sa Ginoo. Uy, tubag. Kada supak nato sa pulong sa Ginoo, nagkahulugan na siyang impierno, damnation, dili salvation. Niya karon, pulong bas Ginoo kanang pagsigig panglibak? Di mo manglibak. Libak padagsa. Pulong bas Ginoo kanang sigig kasuko? Kanang mamalikas ka? Pulong na, dili. Di mo masuko. Pulong bas Ginoo ang pag-ingong I love you? Nya, gasigi mong ingong I love you. Okay, practice na imong tupad. Kana, practice, bag di ba kahilasan? Di ba kahilasan nga mo ingong I love you? Sige na, lingi ready? 1, 2, 3. Daghan kay wa mulingi, gihilasan. Ang pasabot ana, ang pulong sa kaluwasan imong gikahilas, hilas. Kamong mga asawa, di mo hilasan nga moingon sa inyong mga bana karon nga I love you without condition. Gi kono, og naa di imong bana, gihonghongi kono be na. I love you without condition. Tanawang naong di ba mutamihid na hilas. Sige kuno, kamo kuno mga bana kuno be, kamo sa kuno isulti sa inyong asawa. Ingna kuno inyong asawa nga, you are the only love in my heart. Sige, ingna ka na. Sige na, ingna, you are the only love in my heart. Di mo na imong asawa, katong imong gitiksan-tiksan dito, panwaya ka, katong imong gitiksan-tiksan. Kana sigihan imong basa anang TikTok, unsa man na, ako na. Bahala na mo diha. Basta mauna siya ang pulong. Muna ka mo maginikanan, ang pag-istorya ninyo sa inyong mga anak, gamita ang pulong. Maluwas gina inyong mga anak. Kung gusto ninyo silang luwason, gikan sa ilang pagkatapulan, gikan sa ilang pagkaadik anang cellphone, gikan anang ilang mga barkada, gikan anang ilang pagkadakog kaon, ilang nang dakog kaon, gikan anang ilang pagkabugo, kay di gyud magtuon, sige lang kahakbong. Kung gusto niyong luwason, pulong sa Ginoo mo ipaambit haron maluwas na, kay ang pulong sa Ginoo mao si Kristo, ang ikaduhang persona sa Dios. Pakatawha ang pulong diha sa kasing-kasing sa inyong mga anak, diha sa kasing-kasing sa inyong mga silingan, kanang silingan nga magsigig libak, gamitin nagpulong sa Ginoo. Basta lagi. Og di na mausab, patay gina. Joke lang na. Di sana mao. Mausab lagi na. Mausab gina.
Pero gamitan na nimong pulong siyawa, di gina maluwas. No? Nakaron, ari na ta sa Espiritu Santo. Unsa man siya? Sanctification. Tigbalaan. Nya unsaon man ta pagbalaan sa Espiritu Santo? Matod pa sa atong profession of faith kanang credo, nagato ako sa Espiritu Santo sa santos nga katoliko nga simbahan, di ba? Gisumpay ang simbahan sa Espiritu Santo. Nganuman, kay ang simbahan nagsugod diha sa Pentecostes katong niaging Domingo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Muna dinhi sa simbahan ang makapasantos nato kanang 7 sacraments. Anha kita masantos, wa gani nang 7 sacraments, there is no holiness. Muna kanang inyong mga anak, inigkataho sa bata, pabunyagi dayon kay ang first sacrament nga gitawag og giyawi sa kaluwasan og kasantos maunang bunyag. Uy, ihuwat-huwat magnanay mahanda, mudako na ang baboy, makatigom nagkwarta, ang kwarta mo'y makapasantos sa imong anak. Huwaton man ang papa nga tuas abroad nga muuli usa next year, una man bunyagan, unya paabuton nimo og 1 year, una pa masantos ang imong anak. Unsa man itugot nimo nga anang usa ka tuig yawa ang imong anak? Kay naa pa diha ang original sin, nagtapot pa ang trademark sa yawa. Ay kunyog tutuki. Kay mao nay kamatuoran, agad-agad sa handa, agad-agad kon muuli na hastang mga ninong nga misaan nga mutambong jud ko kay first baby ra ba na nimo, mutambong jud ko ako'y angkon sa inasal. Di gyud pabunyagan kay ang inasal unya ma-forfeit. Ayaw, bahala na ng inasal diya, inig birthday na lang na. Pabunyagi dayon ang balaod sa atong simbahan, kanus abunyagan ang bata para masantos ang iyang kinabuhi as soon as possible after birth. Kung lagsik na ang inahan, lagsik na ang bata, hala, bunyag dayon. Sus, dadon din itagurhan na katuig. Nga kugusa ang iyong anak sa bugat kay padiroyan na, malusno na, siaw na kayong bata kay tulo na katuig, na, limbag pa'y imo kay wa na, usa na katuig kapin. Inigbubo ko na to, tapihon pang tubig. Mga nabot, ako kani, yawa na gining inyong anak. Sinang kay inigbubo, ako nagabudyagan mo, may gani, kay wa, tukuri ang naong spari, yawa ka, yawa ka. Ayaw ka tong gamayng bata, bunyagi din, ano masantos, mabalaan. Nya sunod dayon ang kumpisal. Sus, grabiha gidin taon. Kana mangumpisal diri kay padong kasal. Pader, ang akong katapusang kumpisal, dugay na to pader, elementary pa man ko ato. Pila naman roy imong edad? 30 na pader. Pila edad nimo ato? 9. Ana, pila naman katuig wa ka kumpisal? Ang maon ini apa din. So sa ato pa 30 minus 9, 21 katuig nga siya yawa. Nga siya evil kay nagpuyo sa sala, wa malimpyo. Nay sakramentos kumpisal wa ginay bayad. Doo lang pare. Kumpisal dayon. Uy, magyawa-yawa man. Kanang matrimony kana nganong magpuyo-puyo manggid mo nga naa manggid kasal aron mahimong balaan ang inyong gugma. Nganong magpuyo-puyo man? Kinsa dinhi ang nagpuyo-puyo? Taas ang kamot. Na, wala bagi mo isas kamot ay. Ang puyo-puyo. Nganong magpuyo-puyo man? Kay wap ay handa, di ami ready financially. Unya nganong magtinukhangay man mo? Nga di man na makapabalaan, makapugong manggani mo sa pag-adto sa simbahan para magpakasal, di mo kapugong anang inyong gibati. Pangutan ang pari og madre. Giunsan anamo. Di ba mo ingon ang madre, sariling sikap. Sariling sikap, luhod, dupa, ampos Ginoo, pangayo sa Espiritu Santo og grasya nga malig-on ta, nga musulti sa kamatuoran, nga di pa mo angay mag-sex karon kay ang kamatuoran ninyo ulitaw mo og dalaga, ang minyo ra mo'y mag-sex. That is the truth. Matud pa ni Kristo, mauna ang kamatuoran. Ingka mag-antos man sa dana padiroy. Na sila.
Ka-painful ba? Istoryahe. Ako sa una, nakauyab jud kog mga napo kabuok. Hangtod karon, mapagarbuhon pag yung kong muingon, nga wa gyud ko nakig-sex nila. Bisag inyo pa silang pangutanon. Ambot o wa ba sila nagmahay? Basta ako, porting mahay. Wa ko nagmahay, oy. Wa ko nagmahay. Oo na, nga naman, hangyo gyud Espiritu Santo. Nagtuo ka, perting lisura na pugnan, pero naay gracias Ginoo sayon kay pugnan. Muna isulti na ninyo, mga ginikanan, nga mga anak, bangayo gyud Espiritu Santo, nya unsaon man na, pinaagis pagampo, prayer, prayer, pray, pray. Every time you pray, the Holy Spirit will descend upon you and give you all the graces to become like Christ. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ingon siya, ang atong kalipay naa sa kasiguruhan nga kita makaambit sa himaya sa Dios tungod ni Kristo. Apan dunay laing ikaduhang kalipay, unsa man ang atong mga pag-antos. Gisayunan ka ana, ang Espiritu Santo mutudlo nato nga ang pag-antos makalipay. Mutuo mo ana. Sige, lingian na imong tupad. Ing na paantos ako. Ing na. Napaantos ako. Sa ato pa de, kung ka paantos ako, lipay ako. Ana, kay ang pag-antos ko no, makapahimo natong mapailubon. Ang pagka mapailubon, makahatag nato og sa to? Paglaom. Og ang paglaom mao na nay mohatag nato og way sukod nga kalipay sa mga butang karon og sa umaabot. Ang Espiritu Santo mo'y mohatag nato ana. Pangayo. Mabitaw ako nilaom pagyud ko nga mahurot ra gining slat og kahalin. Bitaw, nilaom ko Ang atong halin karon niabot nag 7,302 slots. Pakpak. Naapay 46,698 slots. Karong June 22, akong 18th anniversary sa pagkapari. Karong June 22. 11 mi kabuok giordinahan. Ang akong mga kauban mao kining mosunod. Naa diha sa San Fernando Rey, diha sa Liloan proper, si Father Morphy Sarsunas. Naa dito sa Danau, si Father Junjun Almasol. Naa diha sa Consolacion, si Father Joselito Peralta. Ambot og only pa ba siya karon kay na si pamati Lawas. Unya naas Talisay si Father Roger Piloton, naas Minglanilia si Father Roy Bukag, naas Oling Naga si Father Sondo Edgar Sondo, naas sa Santa Lucia Asturias si Father Chris Amores, naas sa Santa Fe si Father Dave Villasiran, naa dihas Buhisan, usa na sa amo mga kinangilngigang kauban si Father Mar Balili. Mo na rega process sa kanonisasyon ni kaning Chupilo Kamumot. Unya naa sa seminaryo pero going to further studies si Father Jojo Di Aquino. Diha na formerly sa Gitsimani Parish na assign. So karon pulos pa gid mi pare. Pero nakahukom kong dili ko mag-celebrate para sa akong kaugalingon dinhis parokya. Wa na nang hikay-hikay, program-program. Ako nang i-cancel karong 22. Nga akong buhaton, mag-feeding lang og lugaw ngadto sa tanang kapilya. Pinaagi sa ato mga chapel leaders. Maglugaw, nya pakanon ang tanang gustong muka og lugaw. Okay na no? Kay gamay ra gasto. Ang akong buhaton sa akong kuan, magsigi kog baligyag slots. Kamong tanan nga nakauyon sa akong pagkapare, palit mog slot, 11 menos usa. Nya ihatag na karon kutob karong June 22. Akong tan-aon og naabay daghan nga nakauyon sa akong pagkapare.
Kamong wa kauyon, palit lang gyapon mog slat. Nga naman, aron makauyon mo. Kay tagaan mo sa Espiritu Santo o grasya nga makauyon. Hurot ni kaning 46,698 mahurot gyud kung mamalit ang tanan nga naka-appreciate sa among pagkapari. Nganong ako manang slot ipamaligya tungod kay gusto ko nga matukod na dinhi ang atong mga proyekto sa simbahan nga mao'y atong pahilunaan aning 54,000 ka slot sa DOPS. Ang pagtukod sa atong kumbinto diri sa Loyo niya ang atong ground development na dihang tarpaulin bag-o na ko nang gipabutang gahapon na print na ang atong ground developments na tingali ginagmayng adjustment pero more or less mao na gid na ang naong niya gikan didto sa entrance padong dinhi ana nindot ana unsa may mahitabo kada ninyo palit og slot nakighiusa mo sa creation sa salvation o sa sanctification. Kay dinhi sa simbahan, ni adinhi ang creation, ni adinhi ang salvation, o ang sanctification, ni adinhi ang Holy Trinity. Nya kung anhin ninyo i-invest ang inyong gugma pinaagi sa pagsuporta dinhi, dili dito sa tarian, dili lang dito sa parlor, dili lang adto sa mga department stores, dili lang adto sa mga amusements, adto nyo ipanghatag ang dagko kay kwarta, pero dinhi inyo lang gamay-gamayon kadto dito kahatag ninyo total package sa salvation, creation, and sanctification. Kani dinhi, bisag ihog lang ninyo sa sibot, labaw na yung inyong ipaso dire, awa na, naana ninyong tulo, because the Holy Trinity is here. Amo na kanindot aning atong pagtuo. Usa ka Dios, tulo ka personas. Ay na lang nagtugkara in a scholarly way, himuin na lang og pagpuyo nga mahiusa ta kanunay sa Creator for creation, sa Savior for salvation, the second person, and the third person sa Sanctifier nga mao ang naghatag og sanctification, the Holy Spirit. Manindog ta.